Gipadalhan ni guys, oh, kay para daw ni sa ay umaabot na bagyo guys ba niya. Puno na daw ni puno sa muang ginahanglanon. Salamat kayo sa nagpadaan ni. Hindi lang daw i-mention yung pangalan. Salamat kayo guys. Tanawa ko guys ha. Oh, puno. Puno sa plastic guys. Naay bread. Guys, oh, toasted. Kuhaan, ganun na ba guys? Kuhaan. Bakas mga bata. Sweet. May mga biscuit guys, oh. Kundi. Kundi nga biscuit. Napitay. Kuhaan. Butter, peanut. May mga noodles guys. Noodles. Kay Colgate. Lagay sa Colgate. Pillows. Kay pillows. Salamat kayo sa nagkakagani. Nakagay. Kapi ko. Kapi guys. Kapi. Kay chocolate. Bricks. Chocolate. Lagay ko. Chocolate na pod. Chocolate money. Ito tayo dilata guys. Corn beef. Or beef loaf. Grabe guys. Yung ipadala mo. Thank you guys sa nagpadalaan. Wala kayong matabang.